Tagunas to may sutanan karong butaga mahigala. Magtiayon nga mga senior citizens patay. Human na ligsan paglabang sa kalsada sa may SRP atol gyud in town sa Valentine's Day. Straight to the point. Kasubo nga pamalandungon mga sukitig paminaw ha nga natunong pa gyud mga higala sa adlaw sa kasing-kasing nga diin na nadunga ning mao nga kupol mga higala kining magtiayon nga mga senior citizens in town nga nadasmagan mga kahigalaan. Padungon ta sila nga mangaon sa usa ka fast food outlet sa may El Curso dihang nahitabo ang maong insidente. Straight to the point. Paita mga higala so kini unta mga kaigsunan deken bisan og mga senior citizen na ba nag-date gyapon sila mga higala ila gyapon nga kini ni ang nanglakaw gyapon sila nag-date gyapon sila mga kaigalaan ilang gi-celebrate ang adlaw sa gugma adlaw sa kasing-kasing pero sus Ginoo ko unsa bang hitabo ang disgrasya mahinulan sugatan. Straight to the point. At pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon.